Maayong adlaw. Welcome na sab sa tong programang Baruganan, diin atong isgutan ang mga isyu sa politika, gobyerno ug sa palibot. Di lang basta opinyon kun dili baruganan nga may basihan ug katarungan. Kay diri sa Baruganan dili ta magpadag istorya. Atong barugan ang kamaturan. Uban sab nato karon si Joel Ogrot. Maayong adlaw sa inyo diha. Oha! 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 Yan, oha, Oha! oha. So Oh. welcome again din sa Baruganan. Yes, another topic po na para Oy, mo. nag-showbiz ka atong about kang kuan kang unsa ni? Derek? Kaya Derek. to. Derek. Derek o Mm. Ellen? Ako mag-showbiz mo karon si kuan ba? Kailan mo ni People's Champ, Manny Pacquiao? Anak dili katong Si Eman Bako sa Pacquiao. Dili. Tus grabe niyo eh. oh, Ay, si Abi pa lang ano, kung kamay mga Jimwell. tismoso. Jimwell. Ay, ikaw grabe kay ka balit kay ka. Abi pa na ako mamrot ikaw howd. Nausa de ka. ka. Duha man gud diha mga anak no, ang isa katong nga si Dili ang Emma duha anak. nagsulod ng Dagan showbiz, upat yang anak. member na sa Sparkle sa GMA. Alimada. So si Emma ay si Jimwell no, si Jimwell kada wa ka kabalo siguro si Jimwell ang iyang wife niya. So nanganak na, tama? Oh, Nanganak na ba? lolo at lola na sila. Mo na ako Yes. ang uhaha. oha. Akala mo hindi ko alam yan? Alam ko yan. Kaya lang nasa isip ko si Bacosa. Okay. Unya, Si Bacosa. dako po Kasi siguro na nag-showbiz sila- na kasi dako siya, po di siguro ba? na sila Showbiz. gasto na ilang pagpanganak, no? All si Siura ka na Billion. sila. Siguro? Bilyonaryo, no? Gusto ba ka dia? Bilyonaryo. Naman po isa, Bilyonaryo bayar sila. mo gani, naman po isa nga gipasanginlan nga aligasyon nga 25 billion kickback. Unsa man ni? Ha? Uy. Asa man na? Okay. Kinsa man na? Okay, karong adlaw ato Sige, isgutan sige, ang sige. bagong Okay, aligasyon nga nadawat daw Mm. ni PBBM ang 25 billion pesos kickback og nahimong instant attorney ang idol og gibutaran ni Joel, Senator Lacson. Agree ko dia. Kuan Agree na ko ka? na si Lacton. Apil Oo na, nga. apil na sa imong listahan. Kadtong wala Butuan ako pa siya sa nakadawat og 2016. Mhm. At kadtong karon wala siya pa dagat wala pa presidente. nakadawat og ano. Atong unsa man na tarong ma'am? 2016. 2016 ni dagat Lacton, presidente. Oo. Ay Dapat dili siya katong presidente. 2022 yata. Dagat siya presidente si vice niya si Soto. Tama. Kadtong nga time, Kaniadto po nidagan po siya sa una. kadtong nga time mo, mo syempre wa pa siguro siya kadawat ato. Pero nakadawat mula na siya spokesperson ni BBM na hinuon. Naroon sa mampud siya nga. I mean, nasira ang iyang integrity na hinuon ni Lacson karon. Na question na iyang integridad. Di ba? Nga tungod sa iyang murag lain pud nga as a senator niya chairman sa Blue Ribbon Committee niya mo identify ka mo names ka og di ba like katong ipangalan niya si Bersamin na katong si Ulaybar no So, sa DepEd niya murag ka nang hugas na ka nga kay dili si Marcos ang kuan niya katulang luha murag lahi ra pud tong iyang statement po iyang pahayag pod ni BBM ni Lacson. So kung nakadawat siya og 25 billion dili siya kanang ingon bitaw ni kanini kuan ba ni Winnie Monsod. Sa susunod na eleksyon, wag nyo na yang butuhan ang mga incumbent na sa Senado, incumbent na sa House of Congress. Tanggal na sila lahat. Wag nyong butuhan yan because involved sila sa kining corruption. Which I think, murag unfair po, no? Kay, naman po, for sure, limpyo din na nga. Siguro limpyo, no? Nakabalo ka, kuha na maguna, character na sa, culture na sa Pilipino na manguha. Manguha ginagpay, manguha ginagko. Pero balik ta kay Lacson, ambot po ganong, ang ang iyang tunada sa iyang mga statement karon murag na question ang iyang gaya ng sabi ko integrity ug ang iyang credibility no
lalo na nga chairman siya sa Senate Blue, makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee nga nag-investigate ani. And naming no this mga individuals unya parang giluwas nimo ang presidente. Okay pa ba? Okay pa ba tayo, Senator Lacson, dyan? O nakatanggap na tayo, na nabigyan tayo ng basura, mali-maletang basura, di ba? Nabutang, di ba? Na ibang nanggawas ng garon nga mga list of names nga nakadawat o sa flood control. Di ba? So appeal to yung pangalan, di ba? Na-appeal iya nga pangalan ng mga nakadawat sa ka-benefit sa flood control na kickback. So, ayun. Anyway, So, sa ato mga viewers, tagaan lang nato gamay og background kining sa mga viewers kay para makabalo pud sila kanus og giunsa pagdepensa ni Senator Lacson. So gibarugan ni Senator Ping Lacson nga walay kamatuoran ang giingon ni kanhi congressman Elizalde ko sa iyang video expose. Nakakita na ba ang all sa video expose? Kita na ba mo? katong 3 parts? Katong 3 parts? Murag episode ba? Katong episode. Yeah, oo. Oo. Katong, So, mm so igon pa ni Lacson nga dili tinuod nga nakadawat og 25 billion si PBBM. No, mura man og kanang nahimo na siya og attorney, instant attorney ni PBBM. So, unsa man gyud ang iyang kaning trabaho? Attorney, tigbalaod, unsa man gyud iyang iyang trabaho gyud mismo sa Senado. So, para sa ko dapat iya pong bansayon kung unsa pud taman, asa taman ang iyang kanang asa taman ang iyang gitawag nato nga kanang iyang trabaho mismo, iyang job description gani. Dili man siya mo depensa kang PBBM kay senador man siya. Siya gikan pakyud sa iyang tawag ra mismo ni Bernardo. Tawag ra mismo ni Bernardo nga mo ni ang mga listahan sa mga project mo ni tanan. So dapat dili siya mag-name drop didto. Mismo si Bernardo, iyang istorya. Si Bernardo mismo ang mag-istorya, dili siya. Diba? So, unsa sa inyo Joel Ogrot, tama ba nga modipinsa si Lacson kang PBBM kabahin aning 25 billion kickback nga gihatag kang Presidente Bongbong Marcos? Of course, no, dili. Kay makita na to iyahang biases dito nga bahina sa iyang mga statement. Makita na to ang kanang partiality, tama ba? Partiality no sa iyahang statement. Kamura mag iyahang ipaboran si President Duterte unya nag-name President siya og Marcos. President Marcos, nag-name siya og duha ka tawo. What if mugawas ning duha ka tawo nya moingon siya nga dili namon ni mahimo kung dili pagbuot ni presidente, kung walay order, kung walang basbas mula sa Malacañang, mula sa presidente. What if kung di noon sa si Lacson karon napikat. So as chairman o as senator, dili dapat siya maging kuan kanang bias, dapat i-practice niya ang fairness sa tanan kay nag-investigate pa sila din. So dapat objective no siya maghatag og statement. Kaya nga nabasya og maayo karon nga mura na siya og attack dog pod, mura na po na siya deputy or associate ni Anti-Claire Castro sa iyang gihimo. So in short, para na-question na karon ang credibility o ang integrity sa Senate Blue Ribbon Committee under his leadership. So, Joel, unsa may kaistorya nimo kabahin aning issue kang Senador Lacson nga murag ni depensa kang PBBM? Okay. Murag mahulog ko ani kuan ba kani partial unsa ni? Ma-issue ko sa partiality tungod ka Lacson. Hindi ba? Kuan kanang ang ako din number one siguro na ano lang si Lacson no kay iyam kong girelay unsa ang iyang na discovery diyang gitawgan siya ni
Yusek former Yusek kuan no kining Bernardo gi-reveal siya ni Bernardo nga mali tong allegation ni Zaldico dili dito sa 100 billion because according to Lacson the 100 billion allegation is in fact tinuod. Si Lacson nag-ingon ha, tinuod to. Ang dili tinuod ingon ni Lacson is katong kwarta nga gi-deliver daw ni Zaldico dito kang BBM o kang Martin. Kay ang according to Lacson, ang gi-reveal ni Bernardo siya sa iya hagikan ang unsa ni wala may ingana nga kwarta kundi didto sila sa mga kuan nila ba kaning tawag ani mga alipores nila ang duha ni Zaldico. So I think ang mali ni Lacson dito is prematurely na reveal niya ba kung sang ang statement ni Bernardo. Dapat during the hearing dito let Bernardo speak for himself, no? Even nga naa na siya letter nga gipadala dito sa presidente. Even nga naa na siya letter nga gi-execute kaning extrajudicial confession nga gi-execute in front sa iyang lawyer, in front sa inyong mga lawyer, in front ni Senator Lacson o ni Senator Gatchalian. Dapat to gihulat nga si Bernardo mo paminaw nato during sa hearing. Kaya para kuan niya ba kining ang sabi tawag gani na ma-counter di man murag ma-deny ni Bernardo nga dili man na tinuod kay ako may sinugo ni bunuan anang about anang mga kickbacks. Diba? Sayang lang nga ingana ba nga nabash na noon si Lacson tinuod man nga na unsa siya kay tungod na yang kuan. Pero in fairness pod sa saya akong nakita, igo lang yun siya murag na-excite siya sa iyahang na-discoveryhan ni. Nga naaday duha ka mga undersecretaries din na nga involved sa kuan. So sige na ako gingon nga what if mo baliktad ng mga kuanan na kanang mga undersecretaries nga gipanganlan ni itudlo ang mamasangil sila nga unsa na digubot na pod karon. No, itudlo nila sa Marcos. Pasayin lang nila nga kami mo yung nagkuanan na kay sinugo min Marcos na patay ka diha. No, dapat to gipatawag sa sila dito sa hearing. Kung ako to, ipatawag na ako sila sa hearing. Murag na excite lang si Lacson, nadala siya sa iyahang kuan ba kanang emotion nga oy nanay breakthrough sa information, no? So prematurely na reveal niya ang saying which is dapat to during sa unsa ni para na corner tanan nga walay makakuan ba walay makalikay ba kada bang okay tinuod ni ang giingon ni Bernardo Mr. Olivar, yes or no? Bersamin tinuod ni gisulti ni Bernardo, yes or no? Tapos ang istorya. So kana lang medyo naay dako nga kuan po dito kaning sipiat sa part ni Lacson nga gi-reveal niya dayon ang information nga nakuha niya kang Bernardo. Although reliable si Bernardo because in between sa mga contractors and officials na siya, no? Siya ang contact sa katong mga kontraktor, ang ilahang head nga si Bunuan ug ang si Zaldico. So kana nag-connect the dots si Bernardo, which is reason pud karon nga i-consider siya as state witness, and I'm in favor nga move sa Department of Justice ug sa Blue Ribbon Committee nga siya dili ama diskaya ang imo nimo nga unsa din na, no? Pasag din bahalag mangugat na si Marcoleta din na og mukirig na siya sa iyang pangugatan dili may mong state witness ng diskaya pasag din na siya. Okay ra ko ran Bernardo kay siya gyud maka-reveal sa tanan unsay tinuod din na.
Unta di siya unta. Reveal gyud niya ang tinuod. Tinuod ba? Tinuod kay dako ba siya. Siya ang link sa corruption. So dapat sulti siya sa kanang kumatuoran lang, walang Dili ba ka tinatakpan. mismo si PBBM mo tubag po na ng aligasyon? Nakadungog ba mo sa iyang reaksyon? Wala, dapat lagi mo tubagin siya. Tanan nga mga allegations tubagon yun niya. Wala nang siya Dapat head gatubag kay on ba, head on. Dapat head naaman si on, Auntie dili na siya, Claire na may attack dapat dog. dili niya i-rely. Dapat din niya i-rely sa iyang spokesperson. Mm-mm. No, dapat ikaw mismo. Kaya nga weak nga siya eh. Something, hayaan niya si Yeah. Auntie Claire na mabash, hayaan na si Auntie Claire mag-attack. Na hayaan niya ang kanyang, di naman nag-communicate sa Auntie Claire og tama no. So propagandist. Propagandist na natatawag kay Auntie Claire. Ana din ha. So Well, normal sa yun. mga spokesperson. Pero grabe, uy, spokesperson? Karon pa takadungog ang spokesperson ng anak. Murag Hello. kinsa man toy spokesperson sa kang Chari Roque bitaw sa una, Oh. ingana pod, baka kon pod otro. Dili po di anak ka, grabe ka. Propagandista man gid po ang iyang ginimo. Dili po Di di si Harry anak ka. Roque otro pod. Wild. Sa Ano una, ba ingana. ang Grabe po bakak si Harry nga Roque. ang bakak murag tinuod na. Ang bakak murag Muna, tinuod muna. na. Muna Yeah. para sa kuha ba, Yeah, moingon spokesperson, siya nga sila mag-unang ang depensa. moingon siya nga katong issue sa kuan sa Family Matters. So how come nag-comment siya? Family Matters ang comment siya. Asa to kaniyang comment ni pautada bi siya. Bitaw siya alam ba ni President Marcos nga yung ginagawa niya, yung sasabihin niya? Pero di man pwede nga family matters siya nga walay national interest na involved. So, Kaya gani, involved ang national interest. ipangutana gani siya. So, Ingon dapat mangud siya tubagon nga din siya. nag-family matters daw. Pero karon nga naka-comment siya og ingato kung family matters niya. Di bang ka pwede mo yung family matters kay ang involved presidente. Hello hari sa Pilipinas. May dako-dako sa So dapat Pilipinas niya family matters. mutubag yun si PBBM. So, dapat head on ba? Iyang i-confront ang tit for tat. Kung baga, sungag ka, sungagay ta. Ana ba? Mo. Di ba? Tanaw na to, kisay mo luka pa. Mo. Di ba? Ana, unta. Oo. Dili kay kanang kuan lang ba? Nang pabayaan lang bitaw niya. Naanad niya. Baliwala lang. Di, tanaw niya na. Ang mga Sa una tao, bitaw, naman siya, gayon. ang mga tao naman siya manggod. propagandist, naman siya spokesperson nga maayo kay mangaway niya, maayo kay mo twist og kanang bakak. Mali. Well, mo gonna role sa mga spokesperson. Nga So, i-depensa gyud ang kaya gani, ilang wala na siya amo. nag-communicate og tama. So, instead, nagkuan siya nga, ka propagandista. Ang tao manggod Okay. mismo Ruth og Joel nagtan-aw manggod sa liderato og integridad sa presidente, di ba? Seryoso. Seryoso man si Joel. Maminaw ako. Sige, go ahead. Maminaw ako rin mo. Basta ikaw mo tingog. Dili, kung adunay Okay. alegasyon nga sobra ra kadako nga kantidad, dako ana ng 25 billion, kung nakay 25 billion pesos Joel, unsaon man na nimo? Sige daw. Ako, Wala pobre na, man, kung pobre man. nakay 25 billion pesos ing ani kagulo ang Pilipinas, wala na, ano na ko eh. So, kung mabribe ka na, nakatangkap ka na ng pera, yun yung sinasabi ko, ang right becomes wrong. Ang wrong becomes right. Tama. Yun yung ginagawa ni Auntie Claire. Kung nakay 25 billion pesos, ang responsibilidad dili i-delegate sa lain, dili senador, dili sa ubang opisyal, ang spotlight naa sa presidente, di ba? Kung nakay alegasyon, tubaga. Og ato po tan-aw ang epekto sa publiko, ang mga tao labi na sa kabatan-unan karon nagtan-aw kung giunsa ang pag-atubang sa presidente sa seryosong aligasyon, ang pagsalig sa gobyerno dili lang sa pulong kundi aksyon og direktibang tubag. Busa tubag BBM. Istorya ba? No? So, busa gingon ni Lacson no nga bisan ligon paminahon dili mo puli ang responsibilidad sa pangulo. Kung gusto nato og transparensiya, kung gusto nato nga tinuod ang accountability, ang presidente mismo motubag sa mga aligasyon. Dili kay sa kinsang tao diha. Di ba? So, kamo, Joel Ogrot, unsa may kay dugang ninyo ana?
Maragit kay dugang. Nadungog na Wala ako na. ang tingog. Kanan gikapoy na jud ko kuan kanan guguluhan na talaga ako sa Pilipinas. Murag luoy na kayang Pilipinas, guys. Murag grabe na siya. Sobra na kaayo. Karon na po gipalutaw nga unsa ni ingon nga oligarch ang mo puli kay BBM paningkuron gawas ang pangalan ni Ramon Ang. So daw, hello, wala na kita bendalo na kita ani. Murag parang it's new normal na bending the law. Labo, My labo mo gosh. na eh. Kisa mo po yung nagpalutang, ana. Oh, so na statement si Paulo Duterte about ani. Kisa lagi On ng source reports of anang kuan. oligarchs orchestrating a military-backed reset and installing a business tycoon as caretaker president. Kisa daw ang source ana. Politiko, nigawas sa politiko nga kuan. Sus na po na ilang konso. Di magani gusto mo hawang si Marcos. Unya Di, papulihan na niya ang di nabuang na. lagi Natay sila gusto gyud constitutional si process. di Whether you lagi like sila it or gusto si not, Sara. Oh, di ko lagi gusto nila di, Sara. Una, ano siya ha, kanang gustuhon man ninyo sa hindi, yun ang nakatakda sa batas ng kay Pilipinas. gani. So kay gani, Mo na nga, ay, ako ha, kanay, prangkanta mo, kamo mga naga, gusto nga, dapat kudita na, kudita. Ay my God, pagkabugok na lang ng mga nagagusto og mga kudita-kudita, muliyok na mo military. Ningon military dili lagi mo manghilabot kay ug kami manghilabot na di na gyud mo makakuha ang agahom. No, number one, kung mahimo magkudita ta, number one, kamo mga bata pa mo, ako 51 anyos na ko. Na-experience na ako og unsa ang kangilngig ang kudita sa unang panahon ni Cory Aquino. How many times siya gikudita? Why nahitabo sa Pilipinas tungod kay sige kudita-kudita. Kada tuig pila ka kudita. The deadliest kudita nga gigimo ni Enrile ug ni Unasan in 1989 nga perting depensa ni General na senator na dili. Biason, Oh, si Biason nga mm. nagdagandagan siya sa Fort Bonifacio nga walay sapatos. Bit-bit niya ang combat boots. So, na siya ba nga daghan kay nga matay, nag-unay ang mga sundalo na yung mga casualties nga mga Pilipino o nga mga civilian. Well, sa bagay, ganahan mo ana kudita kay ang inyong buhaton mag-reels naman pud mo. For Sa content. una ang tawag sa una ang tawag sa mga tao mutan-aw sila sa kudita ha, abugon sila sa mga sundalo pahawa na mga dili kay mananaw gid sila mga usisero. Karon kung mahitabo ng kudita daghang kay casualties kay daghan gusto mag-content. So ikaduha nga dili ko gusto nga nung naay magkudita. Ang military na magunit dili na constitutional process ba ang mahitabo, no? Wala to na to ang constitutional process. Kung mayon tag kudita, mag-declare na nga dili na sundon ang constitution, maghimo sila ilahang kaugalingon, no? Magbutang na okay mo ni among rules ng mga military. Kami ang mag-decide. Wala na tantanan, no? Di na takakuan og unsa nay kuan diya sa military. So dili mayo ang kudita nga i-take over sa military ang gobyerno, dili siya mayo. Natay constitutional processes, no? Number one, if ever nga mo resign si BBM, irespeto nato kay mo man nakabutang sa constitution, whether we like it or not, ang mupuli din ha ang vice presidente. In the absence of the vice president, in case of incapacity sa side sa vice president, then the next is ang senate president. Naan na siya, nakalatag na siya kung kisay sumusunod diya sa pwesto mo, na nga atuan na siya sundon, or else magkasakit ang presidente, simbako unsa dinha may tabo na ang law of succession. In the event of an impeachment proceedings nga mo result into a removal from office, then automatically ang vice president mo take over. So ayon na ko ninyo kuan-kuanan ng kudita-kudita. Napulaan na nga na ng panahon. Sa imo lagi ko ikaw pangutanon, kita pangutanon na. Pero ang problema ang gobyerno kay dili sila gusto nga mo hawa
ang kakamping, ang yeluhan, di sila gusto nga si Sara ang mulingkod, so ang gulo-gulo. So mahitabo na, bending the law pa rin. Kaya gina-float na po na nila mga mulingkod si Ramon ang na mulingkod. Hello, noon sa naman ni, oy, bending the law, hello. Kung mahitabo na, my gosh, wala na kita yung constitution, ani. Wala na kita nagka-follow sa itong constitution, sa ito ang batas, ani. So ano na lang. So wala nang batas-batas sa Pilipinas, di ba? Yung parang naging normal na lang itong walang batas-batas. Diyan magkagulo talaga because dili naman mo tuman sa balaod kay ini-insist naman nila ang ilang gusto nila mo mulingkod o kinsa ilang palingkoron. So kung batas atong historian, it should be Sara Duterte nga mulingkod just in case na mahitabo or ma-impeach or magkaroon ng kining removal sa pwesto. Pero karon my gosh, ang sakit sa kalooban, di ba? Because naga-float mo ana nga mga istorya di na kita mutuman sa atong batas na naman tay balaod say purpose unsay so gubot ang Pilipinas kung maunay moon di na kita mutuman sa batas. Mao. So taas-taas na gyud na nga balaod ba? Di na gyud na mapugnan. Napay ikadugang ni Joel pero di na mapugnan ni Ruth kay gihurot na niya tanan batas. Anyway, so Nagulat ko sa akong ginaatngan. diretso naman ni sa ato ang kuan. Wrap up na ni tanan. So Sige. para umana makamo sa inyong gipang barugan. Mana ko. Muna. That will be the your honor, the baruganan nga akong gipasibaw karong hapon. Bitaw. So kabahay na ning kang Senator Lacson no. Atong hinumduman ang pangutana karon dili lang bahin kung tinuod ba ang 25 billion pesos kickback kundili kung kinsa ang angay mo atubang sa katawhan ug muhatag og klarong atubag. Ang liderato nagpasabot og direct responsibility. Ang dispinsa sa laing opisyal bisan respetado dili mo puli sa pangulo. No? So salamat kayo Ruth ug Joel sa inyong panahon sa paghatag sa inyong mga baruganan. Hinaot sa atong mga viewers diya i-share po ninyo sa inyong mga pamilya, amigo nga makasubaybay po sila sa ato ang channel, no? So, salamat Joel ug Ruth, nabamoy ang ika-shoutout diya. Siyempre, uha-uha, please like, share, and follow, subscribe sa sa among Facebook, sa Baruganan. Guys, pila na ganita, 600, almost 700 na bago pa lang Baruganan. Please, share, like, 1,000 and na follow, ta. subscribe. Ay, 1,000 na ta, wow, yay! Ano yung 1,000 na bilis? ta. Oh, dali na kayo. Ambot Wow. ning inyong mga ipang-share mo gud ninyo sa iyo. Ay, actually, mga viewers, palihog po og follow og like sa mga channel sa ako ang mga higala. Tama, 1.2 na di siya, no? Yes, RNG Wow. News og unsa News ganina Port. Newsport. So palihog ko salamat Ah. po kayo sa inyo man ang ipang-share gani Ruth ug Joel mo nang ang engagement medyo taas iyang kuan ba ni followers niya ni taas. Nag-gain na siya traction sa karon. Pero sige lang, keep going. Daghan man po kang Agatan gipasok sa mga na tao. content. Ang ganahan sa mga tao din na ang kuan ang baruganan ni kasamang Ari Chel. basta. Nag-practice mo na practice. Di na veterano. So Bata again, pa ko ginatanaw na ako na siya Ari, sa basta. podcast. Oy, bago ra biya nimo giingon imong edad gay na ha. Sige tayo na. Bata pa si Archel, kapit 20 pa lang na siya. Anyway, so salamat sa iyong pagpaminaw hinundumi sa sulod sa politika o gobyerno. Dili lang kita basta mamati lang. Kinahanglan sa nato sabton o husayon ang kamatuoran. So kita-kit sa sunod sa episode. Padayon ta sa pagbarug sa kamatuoran. Kasamang Chel, Ruth og Joel ang inyong kauban. Maayong adlaw sa inyong tanan.